By faith, Enoch walked with God. In Genesis chapter 5, verse 21 to 24, kung ang nasayran na si Enoch, nagkinabuhi siya diya sa Ginoo. Nagkinabuhi siya, naglakaw diya sa Ginoo. Nagkinabuhi siya na may kahadlok diya sa Ginoo. That's why makabot niya ang 365 kung mga katuligan. Kalit siya na nahanaw. Nahanaw. Ang pulong nagigamit rin nahanaw. Kay ikuha siya sa Diyos. Kako naman panahon na kung mayroong ikuha ka sa ikuha siya sa Diyos, ang atong manahuna kayo namatay. Pero si Enoch, ikuha siya sa Ginoo, pinahagi sa pagsakmit kaniya, panulog, ngadto sa langit. Now the term walk, kung may pasabot ani, ang pulong walk is used many times in the New Testament. Ang pulong paglakaw, gigamit kini sa daghang mga higayon, dira sa bagong tugon. Kani nag-represent kini, nagpasabot kini o faithful living. Bisaya pa, matinun-anong pagkinabuhi. Now in Romans chapter 6 verse 4, nag-ingon, therefore, we are buried with Him by baptism into death. Even so we also should walk in newness of life. Kung sa daw, tumagod pa ni Apostol Pablo na inon siya, therefore, kita daw gilubong usab uban sa Ginoo, uban kaniya pinaagi sa bautismo sa kamatayon. O kita usab kinahanglan na maglakaw sa bagong kinabuhi. So ang pulong paglakaw diha sa Ginoo, nagapasabot kini sa pagkinabuhi na mataro, pagkinabuhi na matinud-anon dira sa Ginoo. But sad to say, daghan ng mga Kristohanon nga dili makita ang ilang kinabuhi nga nagkinabuhi diha sa pagkamatinud-anon o nagkinabuhi ingon nga makapanimaya diha sa Ginoo. Kung ikaw nagtuo na ikaw namatay, uban ka ni Kristo, ipakita ang kinabuhi o ang bagong kinabuhi na agi sa pagkinabuhi na makapanimaya sa Ginoo. In 2 Corinthians 5:7, nag-ingon, for we walk by faith, not by sight. Daghan mga Kristohanon, naglakaw, pinaagi lang silang pananaw. Apan dili pinaagi sa pagtuo. Meaning, walang tao, nagtuo siya sa Diyos, magkinabuhi sa siya na may pagtuo sa Ginoo. Meaning, may katalaw sa Ginoo, may kahadlok sa Ginoo. Pero usahay masubukan na mag-angkon-angkon ta ng mga Kristohanon ta, pero ang atong pagkinabuhi daw mga tao na may pagtuo sa Ginoo. Kaya kung ikaw adunay pagtuo sa Ginoo, managana ka na magkinabuhi ng salawayon. Kay balo ka na adunay Diyos na nagtanaw kanimo, na sayod ka na adunay Diyos na maghukom kanimo. Pero usahay, ilang kayo usahay, kita mga Kristohanon, kinabuhi ka na daw walang ba nakakita kanino, na daw walay Diyos. Manang kasali siya sa mga dapat na ugon sa mga Kristohanon. Ito pa ang Galatians 5:16, walk in the Spirit and you shall not fulfill the lust of the flesh. Walk by the Spirit. Maglakaw kita diya sa Espiritu o dili kita magpadaog sa kaigog sa unod. So ni last na Bisaya. Ang tanan na tinguha sa imong unod, kinahanglan ng imong kanang pagkapaligdan. O paglakaw diha sa Espiritu. Sa likahagit sa tuwa, sa likahagit na nato ang mga Kristohanon. Kung nagtuo ka na ikaw gibako sa Ginoo, ipakita diya sa imong kinabuhi. Ipakita diya sa imong kinabuhi. Ephesians 5:2, walk in love. Paglakaw diya sa gugma, as Christ also hath loved us and hath given Himself for us. So kinahanglan magkinabuhi kita, apil na ang newness of life, apil na dara ang pagkinabuhi diya sa gugma, paglakaw diya sa gugma, sama nga ang nasama sa Kristo nga naigugma kanato, nga diin niyang gihatag ang iyang kaugalingon, tungod sa iyang dako kayo nga gugma kanato, tungod sa iyang dako nga gugma kanimo kanato, kanatos ka na. So kinahanglan magkinabuhi kita. Ingon, nasama kang sa Kristo. Anong gitawag ka? Christian. Anong gitawag ka? Kristohanon. Kinsa man atong sumbanan? Kinsa man atong sumbanan? Si Jesus. Christ.
mo, ikaw, tawag ko Kristohanon. Ang ato nga dapat na subanan sa atong pagka-Kristohanon is Jesu Kristo. Di dapat nato pakaulawan ang pangalan na atong ginalagala. Sa family dito, bilang mga bukat na pamilya, bilang atong mga hospitado na pamilya, isa sa ilahang ginabantayan. Dili nilang hugawan, isang ilahang pangalan. Even sa mga taong na nasa politika, ginabantayan nila ang ilang pangalan, hindi madawat. Kaya kung madawat ang ilang pangalan, sigurado, daot ang ilang credibility, daot sa ang ilahang politika. Isa po si Duterte, si Digong. Kung si Digong sa unang panahon, sa wapa sa nahimong presidente sa Pilipinas, daot na kayong pangalan dari sa Davao. Bidaot ba ni Pulong? Bidaot ba ni Sara? Walay Digong ang nahimong presidente sa Pilipinas. Hindi ginabdaot kung daot ang pangalan. Kung ana'y ginabantayan sa mga tao nga nasa politika. Gusto ka musulod sa politika, bantayan din mo yung pangalan. Bisa sa barangay ka lang, bantayan din mo yung pangalan. Inaagi, kung anak mo, kinahanglan mo. Magkinabuhi sila na dilit makahugaw sa imong pangalan, sa imong apelido. Kaya kung madaot ang imong apelido, daot ang imong politika. Daot ang imong kredibilidad. Kita niya sa Ginoo, ang atong gidala nga pangalan, si Kristo. Pero nga nung dilit man tamang bantay, anong dili man nato ampingan ang mga pangalan na atong gidadala. Nakita mga Kristohano, nakita mga born again, nakita mga magtutuo sa Ginoo. Anong dili man nato na ampingan? Nganong ato nga man ang hugaw-hugawan. Dili nato kinanaon ang ato ang pangalan, ang ating pagkakristohano. Dili nato iyatak-yatakan, dili nato hugaw-hugawan ang mga bukat na pangalan, mahal na pangalan. Nagingon sa pulong sa Ginoo. To walk with God signifies life surrendered to God. Ang pulong paglakaw uban sa Ginoo nagasignify kini sa kinabuhi na nakasurrender diya sa Ginoo. Nakasurrender diya sa Ginoo. Gusto man surrender. Kung mayon tag surrender diya sa Ginoo. Tanan nga anaa kanimo. Ang imong rights, ang imong katungod sa Bisaya pa, ang tanan nga na kanimo gi-give up nimo diya sa Ginoo. Gitukyan nimo diya sa Ginoo. Pag mayingon ka, ulipon ka sa una. Diya bisan sa Old Testament. Pag ang tao gani ulipon, ang mao nga tao nga ulipon, wala siya katungod sa iyang pagkalinga. Ang adunay katungod niya, ang tao nga nagulipon kaniya. Kasi katungod, wala siya rights. Wala siya mahimo. Bisan kung sa pangyayang gusto himon, wala siya katungod, wala siya right, kay ulipon siya. Wala ulong surrender. Wala pasabot sa nakasurrender. Give up di mo ang life. Wala kita ng mga Kristohanon, ang paglakaw niya sa Ginoo, nag-sacrifice kini sa kinabuhi na nakasurrender niya sa Ginoo. A life controlled by God. Kinabuhi na ang Diyos mo'y nagakontrola. Dili ikaw. Dili ako. Usually kita na mga Kristohanon, daw walay katungod ang Ginoo sa kung kinabuhi. The way we talk, the way we act, the way we walk. Daw walay katungod ang Ginoo sa kung kinabuhi. Ano man? Walay rinda ang atong mga nabi. Walay rinda ang atong mga dila. Walay rinda ang atong kagalingon. Nadiin, walay labot ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kung gusto ka mo himo ani, atong buhaton. Kung gusto ko mo inom ani, akong inuman. Kung gusto na ko ni istorya, akong istorya. Kung gusto ko nga buhato ani nga dapit, buhato ko ani nga dapit. Dili na mo ang klase sa Kristohanon. Dili na dapat mao'y kinabuhi sa Kristohanon. Kaya ang kinabuhi na naglakaw diya sa Ginoo, usa ka kinabuhi na nakasurrender sa Ginoo, usa ka kinabuhi na controlled by God o kontrolado sa Ginoo, then usa ka kinabuhi na diin na kinabuhi alang sa Ginoo. Dagan mga Kristohanon, nagkinabuhi din alang. Kundi alang sa kagalingon. Kita magbuhat sa kagalingon. We live not for God, but for ourselves. Pero ingat ka, kita mga Kristohanon. Dili bitaw synchronize. Imagine nito, kung nagkinabuhi pa ka alang sa Ginoo, dili kung ikaw magbuhat sa kagalingon.
Ganahan ka ang ako, ganahan ka ang klasa ng klasa. Ganahan ka ang mato simbahan, ato. O, ba't hindi ka ganahan? Wala kay gana. Hindi pa rin mo kumato. Control by God na kinabuhi ka. Every time na mubakit ka kung kaluyahon sa iyong kaugalingan, wala kay choice. Wala kay mahimo. Kung dili, kung nato dito, ang para sa iyo. Ay control by God na rin mo kinabuhi. O kinabuhi ka ng kalibutan na para sa Ginoo. Sa ikong Pablo, ingon niya, gilansang na ikaw ubang ang o namatay na ginubong na ka. O kanang kinabuhi di mo karon, dili na lang imong kinabuhi. Mali pasagot. Kita gilansang ni ubang ang Kristo sa cross. O ginubong. Which is katulong imuhang old life dito. Imuhang karangan na lifestyle dito. O ito ang ginubong. Karong kinabanghaw ka, dili na lang ikaw. Kung dili ang bago na ikaw, dili na itong karaan na ikaw, kung dili ang bago na ikaw ang naanak ka. At dili na ng bago na ikaw, mao na nga ang kinabuhi na nakasurrender diya sa Ginoo, kinabuhi na kontrolado sa Ginoo, kinabuhi na imong ikinabuhi para lang sa Ginoo. Dili para sa kalingan. Amos 3:3, kanto walk together except the be agreed. May isang katao, pangalan niya, si Jew. Ang title sa istorya kay Jehovah, Make Me Like Jew. Si Jew, isang tao na na-convert siya during sa usang mission nga bluhaton. Na-convert siya during sa mission. Sa mission director na nagwali. Pero, before sa iyang conversion, si Jew, isang katao na grabe ka palahubog. Grabe ka palahubog. Anong klase ng ilinom mo ito? Isang titulo siya, isang katsubong siguro. Siya nang kainom din katsubong. Si katsubong siguro, butulol si Joe. Nana siya ka palahubog. Diyan sa may bigaw. Ito tao dyan, kanunay ginagawa sa mapansintaan. Hindi tayo ba? Hindi ka ba na mabuntang, mautto, mahapon. Ano kulang ka na gawin niya now? Siya, kung inom ko kape ng sayo sa buntag, nandun ako sa kagla sa eskwelahan. Mula ang naon, mula ang mata, minom kape. Matay mo, kasi kung manitin yung tamahanan. Kinana si Jew, gatong Jew, na nag-convert, before siya nag-convert. Tapos siya nasa sa squatter, tipo sa squatter, kaya ako mission, ako nagpundok sa mga missionary, nag-mission sa mga crowded, mga tao, crowded na pagkitanan. Nasa dito sa nalaskubrihan. Motibo siya sa mga tao. Gilig dito. Ito tawag na niya. Nag-inom niya. What to may mag-inom? Ito tawag na niya. Ha? Sampa. Ito lang malibre, no? Nasa grabe ka hangul. And then one time, we have na nagwali ang director. Kitawat niya si Jesus. Na-receive niya si Jesus Christ. Ito kakatingan na naitabuo sa kinabuhi ni Jew. Ang iya nga life na ay usapan. Kaya lagi, ako pala utos sa kayo sa pakilas ng mga tao, even sa pagalingon, wala siya nag-care sa pagalingon. Nahimo na siya caring o nahimo na siya the most loving person, si Job. Yan ang kausapan. Sa diha after sa conversion niya, nahimo siyang caring and the most loving person. And in fact, nahimo siyang kabahin sa bundok sa mga missionary. O ingon pa, wala isama kay Job na ilabihan ka na usab na tao na na-appeal sa mission. Grabe ang kausapan sa pinabuhi ni Job. Muna siya iyaw-iyaw. Kalian ko, trabaho sa siguro, magulgol siya kung ulan ng trabaho. Among na ito, matay ni si boss, parang tayo. Sireklamo kung sige trabaho. Bakit tingala ka, ay, sige trabaho ng tao, sireklamo. Sige trabaho. Oo, ay. Reklamo niya, umay nang iwan. Si Joy, kinana siya. Pero suman siya sa conversion niya, sa ito do. Kailangan man sila sa usa ka crowded na dunay daghan kay mga palahubog, mga bisyoso ni Duha. So apil sa trabaho sa mga missionary sa limpyo sa mga timunon, mga suka, mga palahubog, mga CR na igamit mga yung limpyo. Okay, nanakaluga, nanakahugaw. Si Joe, ang kausapan ni Joe kay mulimpyo na siya. Yan ang limpyo sa suka ng mga palahubog.
na mag-smile. Ulit na lang magbungkod. Kung ikaw ba mahipusong ka, kung kasi mo, matay, panglambos ko sa inyo, kung mahipos. Ako pumapayo yun yung bukaw. Si John, wala. Smile na siya. Usama siya sa director. Kumusta? Try, smile. Trabaho na. Wala kabukot. Dili, kasumpak sa iyang kabukot. Panamay, tao, trabaho ng mabukot, kaya kung gusto sa trabaho. Magtrabaho siya. And then, what time? Nagtrabaho, nagwali na usap ang mga nag-director. Nagwali siya, may tuwal sa kanyang si Cristo. And then, mausasama niya kong crowd, same numbers, kinumulutan ang ako nga lugar, kailangan ginawalihan. So, diha na intense na kayo ang wali sa mga nga director, ang mga tao ng duko sa ilang ulo sa yuta, sa winto. Grabe ang ilang verse sa Ginoo, grabe may isa ka tao. Anak-anak, ang kubangan sa direktor, sa yuta, nagpaktas sa daw sa kubangan. Sino ba sa bagay, sa yuta, pagkawan, pagkabot sa kubangan, pagkabot, miluhot siya, mihila siya. Wala mo sa pangalan, sa katao ng malambog. Sige sa iyaw-iyaw. Luhod siya, malambog siya. Kailangan si Jolie sa kalpe. Luhod niya, hilap. Hilap niya, sige sa siya. Sige sa make me like you. Make me like you. 4 times niya sa make me like you. Napansin siya sa music, sa mission director, bidol siya. Amen siya. I think, mas maayo ang minut ka, make me like Jesus. Ang lang mo nga kalupog. Is he like you? Is he looks like you? Ano ito? Ako pala bumos. Ha? Pari na pala siya kung Jew? Sabi ko sa mga ako. Sayog man ang iyahang gusto. Sayog man ang iyahang kausaban ng ipanayo. Diba niya, make me like you. Make me like Jesus. Pero ang punto na ko talaga, sabot talaga. Ang like ni Jew, grabe yung influensya. Ang kausaban sa like ni Jew, grabe yung influensya sa mga tao na makasal. Hindi mo bang kinabuhi? Mga tanong mo, lahat mo bang kinabuhi? Doon na ba yung tao na makaingon nga, gusto ko maparehaan ng tawanan. Gusto ko maparehaan ni Brad Carty. Inana bang yung kinabuhi? Na makita sa laing tao as a good example. Although wrong ang maong pamagi sa maong palahubog ka. Make me like you, sa make me like Jesus. Is a proof sa kamatukuran. Ang like ni Job, usa ka example sa tao na dunay usapan. Sa usa ka tao nagibang mo sa Ginoo, usa ka tao nga ang iyang kinabuhi naka-surrender siya sa Ginoo, usa ka tao nga iyang kinabuhi controlled by God, usa ka tao nga nagkinabuhi para lang sa Ginoo. Nakapanana ka. Na magkinabuhi ka para sa Ginoo. Maglakaw ka nga naka-surrender diya sa Ginoo. Maglakaw ka na kontrolado nga kung kinabuhi diya sa Ginoo. Hindi na natin masubukan ang Ginoo sa kinabuhi. Because every time we feel diya sa Ginoo, ang Ginoo subok siya sa Ginoo. Balang Espiritu siya. Another one, you cannot walk with God when you are walking. So now, you cannot walk with God when you are walking with sin. Or when you are walking with sin. Daghan malagustuhan, kadulag-dulas, magpangalagan sa Ginoo. Nagapangalagan sa Ginoo, and then nag-commit of sin, but ingon rin na, you cannot walk with God when you are walking in sin. Dili ka makalakaw uban sa Ginoo. Samtang ikaw naglakaw diha sa sala. Sabi, pasabutin mo ana. Do you think malipay ang Ginoo sa imong kinabuhi? Ang imong kinabuhi, ato kasing-kasing ta, kinahanglan duhat mo kuyog ra. Pinuntubahan mo sa Satanas, ang Ginoo dili na sila magkasinabot. Kaniya ko tingali mo sa langit, kaniya ka si Lucifer pa sa Satanas. Magkasinabot sila kanu ba diha na rebel din si Satanas sa Ginoo. Gilabot siya sa yuta o gihimo sa Satanas. Hindi na pwede nga makuyo si Satanas niya sa imong kinabuhi. At the same time, si Jesus nagkuyo sa imong kinabuhi. Hindi pwede na magtapat, hindi pwede na magkuyo. Kung ang ire mo kang iro, hindi pwede magkuyo. Nakaw na ang Ginoo sa Satanas.
Wala imo kasi kasing imo kinabuhi ka bilihan imo para sa Ginoo. Ayaw na bilihin para sa tanas. Kay daw gadulat-dulat ka sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Usually, daghan mga Kristohanon. Isang asa ng mga denomination, asa ng mga David, daghan ng mga Kristohanon na kinabuhi niya. Walking in sin. But ingon, you cannot walk with God while when you are walking in sin. Higit mahimaya ang Ginoo. Abi mo, bisa pag-usapan mo o pasinuhon sa Ginoo. Kung ikaw nagkakaw niya sa sala, higit malipang. Dili mahimo. Bisa pag-usapan mo drums, bisa pag-usapan mo kanta, bisa usapan mo tudlo, bisa usapan mo buwali para sa pulo sa Ginoo. Kung ang imong kinabuhi at lakaw usapan niya sa sala, dili malipang. Bumon ang Ginoo. Especially sa worship. Ang worship team is na-invite ka sa power sa Ginoo para maglihok sa congregation, para grabe ang worship sa Ginoo. But sad to say, daghan ang mga worship team na ako ang nakita na sila ang lasing audience, patay. Siguro there is something na sila lang ang ano ba ginatawag nato na self-righteousness na walay labong ng Ginoo. So kung gusto ka na maging part ng Ginoo sa maong at dako kayong pagpanglihok diya sa mga kinabuhi sa katawan, stop walking in sin. Ayaw na paglakaw diya sa sala. Kasi ako nagikaingon, bisag kung sa pangin mo, hatag na sa Ginoo, ang Ginoo. Dili na, hindi pangapin sa Ginoo. Sumala. Si Cain o si Abel, pareha sila kahalag sa Ginoo. Pero ano nga mandawat ang Cain? Wala kay Abel, kinawag mo niya. Because nag-sacrifice si Abel, diya sa Ginoo, adunay magtungo sa Ginoo. Si Cain, naghatag siya sa Ginoo. Pero tinali, is walking. Manaw ingon, bisa pag-usawan mo, magpagamit mo kinabuhi para sa Ginoo. As long as nalakaw kayo niya sa sala, dili dawaton sa Ginoo. Ang imong talent, imong gift, dili dawaton. Diya sa Old Testament. Kay kung karon. Kung karon, sa ito pa ang Ginoo. Dagang Kristohan na tayo. Kaya sa una, every time in Israel, makasala niya sa Ginoo. Ang pari lang ang pwede, kaya ang templo sa una, nasa niya itawag, Holy of Holies. For example, hindi nga templo, ano na niya siya hiling tabil. Katong nag-isip, nagkamatay ni Jesus Christ, ano na yung tabil. Ang plaka is, yan ang mga tao. Ang kinig sa Holy Place. Holies of Holies. Holy of Holies. It's holy. The most holy place. Hindi makita ko ang pari o ang Ginoo. Pero kung makasalang katawan, dala sila o halad para ihalad sa Ginoo. For example, sa Rimar, nakasala siya. Hindi siya pwede magdala siya ng halad. Diretso, sa holy, sa most holy place. Hindi siya pwede magdala. Hindi sa akin pagkaan. Tulog niya sa pari. Ang pari, may magdala sa iyang halad dari sa most holy place. Karon ang maong pari, kinahanglan maghusay siya at ubangan sa Ginoo. Kaya mag-istorya man sa Ginoo, napasayloon sa Rimar. True sa iyang halad. So kinahanglan maglimpyo ang maong pari sa iyang pagalingon, sa iyang sala. Kinahanglan maglululan niya ang sala, saka sa iyang sunod niya. O nang pari sa una, pura sa kiro. Ang busy, tanang sa katong kitawag ng kiri-kiri-kiro. Lugtag ba tawag na? Makaw, balaan mo nga, pura kiro, kaya sapa. Butangan na rin nga. Kaya ano eh, ang mga tao na naadri na sa likod sa tabi. Ang katong pising ay hikot sa hawak sa mga pari. Ito no, gikan ang tumoy, naadri ang tumoy, naadri ang pari. Kung ang pari, kaya ang pising, wait sa iyahan, katong kiling-kiling. Karon, pagsunod pari, ang bantayan sa mga tao, kung nag-ikot ko ba itong kiling-kiling? Kaya naman, kung ang pari, wala siya nakalimpyo, ang ubangan sa Ginoo, wala siya nakabuhay, sa iluan niya sa Ginoo. Pakyo. Pakyo siya. Pagsulot niya sa the most holy place, sa templo, kung wala siya nakabuhay, pasaylo sa Ginoo, wala siya nakahugas, ay pagkalimot niya sa Ginoo. Hindi rin siya sulot niya. Pakyo siya. Karon, hindi ka patay niya,
pagbaluan sa mga tao. Wala ka magtingog. Huwag may kiling-kiling. Pag huwag may kiling-kiling, magtingog-tingog, ulod. Huwag ko sa patay na. So, huwag ko sa kising. Birahon. Hindi na natin sa kising. Birahon kayo para matawas ko. Ano man? Ano ginanaman? Eh, wala'y pwede mo sunod rin ka. Kaya kung ikaw, wow, hindi mo ang lawas, kapag mapalig, namatay rin ka, patay ka kape. Huwag ka umilig ka, tapos matubang sa Ginoo. Inaana ang Ginoo. Inaanak ka stricto, inaanak siya ka holy. Hindi mo pwede pasipatan ng Ginoo. Karon kay nagising mga templo, ang mao nga kabil pagkamatay ni Jesus Christ simbolo pagkabil, wala everyone pwede na bulungon. So una, hindi ka mo direct sa Ginoo. Which is, wala ina-apply ka sa Catholic Church. Na kung mag-angko ka, mga ka pasaylo, at ka sa pari. Pero nagising ang mao nga nakabil sa una. Katong pagkamatay ni Jesus Christ, katong kabil di ka sa taas, nagising pa doon sa ubos, usa ka simbolo, na everyone pwede na magluhon sa Ginoo. Everyone pwede na magluhon sa Ginoo. Sa una, bawal magluhon sa Ginoo. Bawal ka makikistorya sa Ginoo. Kinsa naman pwede makikistorya sa Ginoo? Mga pari, huwag ka naman mga propeta, mga Moses. O ito, talan ng mga reklamo sa mga tao, kay Moses na isulti. Huwag si Moses isulti sa Ginoo. Hindi sila pwede mo dahil sa Ginoo. Una kay halad sa mga sa Ginoo, yung mga Ginoo. Ang halad di mo, may halad sa Ginoo, kinahanglan. Hindi siya pinang, wala'y sakit, maayong lawas. Ano ba? Pagkun ka sa Ginoo, ang Ginoo ang iyong halad sa Ginoo. Dili mo daw ang Ginoo. Dili mo halad sa Ginoo. Dili mo daw sa simong halad. Kanon, ang atong life, ang atong kinabuhi, na atong ipagamit niya sa Ginoo. Kung ka nang kinabuhi nga, imo mong ipagamit niya sa sala. Dili mo daw. Bungol ng Ginoo. Amak ng Ginoo. Dili malipat. May nalagayat ka mo, dili ka ka. Kaya kung pariha pa sa una, mahulog yung kumakay. Muna yun na. Wala, usap kini ka, pahinumdum sa tuwa, kung maglakaw kita sa Ginoo, make sure, nagkanapin mo kinabuhi na di pagamit mo sa Ginoo, kung ka. Nakaka-surrender diya sa Ginoo. O kanang kinabuhian para lang sa Ginoo. Naka-preserve ang mga kinabuhi para sa Ginoo. Dili para sa sala, dili para ni bisa-bisa, dili para ani, dili para sa Ginoo. Kanang kinabuhi. 1 John 1:5 says, God is light, and in Him is no darkness. God is light, and in Him there is no darkness. Walay darkness, walay kangit-ngit. Diha sa Ginoo. Sugang Ginoo, diha na wala kay makita. Diha sa imo kinabuhi, dapat kung kahayag ka, walay kangit-ngit na makita. Diha sa imo kinabuhi. Tingnan pa, if we say that we have fellowship with Him and walk in the darkness, we lie. Kung muingon kita, makita, tunay pa naghiusa diha sa Ginoo. Apan naglakaw kita diha sa kangit-ngit, kita, mga bakakon. Ang pulong sa Ginoo na lang. Ang utana, bakakon ba ka? Ang utana mo pagalingon, bakakon ba ka? If you living in darkness, wala niya sa imong kamatuoran. But if we walk in the light, as He is in the light, we have fellowship one with another. So kung ikaw, anak, naglakaw diya sa kahayag, ang kahayag na kanin, dunay fellowship. That is the to walk with God is the business of lifetime. Not just the performance of an hour, not just the performance on Sunday, not just the performance on prayer meeting, Bible study. It's a lifetime. It's a lifetime. Ang paglakaw sa Ginoo. Dili kay galakaw ka sa Ginoo matag Domingo, hindi pa kabog Lunes galakaw ka sa kalibutan, galakaw ka diya sa sala. Ha? Pahinom naman natin kung magaling ini. To walk with God is a business of lifetime. Kung mayroon tag lifetime, hanggang ka mamatay. Ano katubitaw mga tao, grabe ka, faithful sa Ginoo, namatay nila sila. Grabe ang ilang usapan. Grabe ang ilang Ginoo. It's a business of lifetime. Dili kay nabakulang at Domingo. Dili lang kay Kristohano lang at Domingo. Dili lang kay Kristohano lang ka o matag prayer meeting, matag Bible study. Kundi anak ka man sa imong trabahoan. Kauban man imo imong mga barkada. Anak ka pa sa eskwelahan, kauban ba nimo imong mga classmates, mga schoolmates nimo. Mga kauban nimo sa trabahoan. Kristohano ka. Because it's a business of lifetime.
Ang pagiging Kristohanon is a lifetime, not just the performance of an hour. Kristohanon sa karon, pagkulit na ito taon-taon, hindi pagkanaan kasi mong balay, balik ka sa imong pagkamakastan, balik ka sa imong ways of living. Kailan mo ang gusto sa Ginoo. Ingon pa ang Psalms 128 verse 1, Blessed is everyone that feareth the Lord, that walketh in His ways. Walking with God is a blessed walk. Gusto ka na i-bless na sa Ginoo? Gusto mo nga i-bless na sa Ginoo? Walk with God. Ayaw huna-huna na ang pagiging Kristohanon is a boring. Ang ba kay dili magmatinud-anon sa Ginoo kay gusto pa mo lakaw sa kalibutan. Gusto pa mo tilaw sa mga salak sa kalibutan. Wala reason na dili ka matubo. Kay mo pagkristohanon. Napangalagad ka sa Ginoo Sunday, napangalagad ka sa kalibutan on Monday, Tuesday, Thursday, Wednesday, Friday, Saturday. Naghimo ka ng mga butang na makapahimaya sa Ginoo on Sunday. And then pag-abot Monday, kahimo ka mga butang na makapahimaya kang Satanas. Kung sa klase na life, kung sa kinabuyan na ang tawag na. Kung sa klase na napagkristohanon ang tawag na. And you call yourself Christian, simple lang kag-Domingo, nagkahit ka lang sa Ginoo. On Sunday, and then pag-abot Monday, hanggang Saturday na kinabuhi ka na sa salak, and you call yourself Christian, born again. I'm a member of New Hope Christian Fellowship. Proud ka ba? Na ikaw, Kristohanon, pero saan sila ka Kristohanon? Hindi na maulang gusto sa Ginoo. Lifetime. It's a lifetime performance, not on hours. Not on Sunday, only a prayer meeting or God's prayer or Bible study. But everything, every hour, ano pa ang puno sa Ginoo? Gawin. Diya sa diha nga matulog ka, sa diha nga mumata ka, sa diha nga mukapon ka, sa diha nga nagstoyanay mo sa imong pamilya. In Revelation 3:4, nag-ingon, Christ even speaks of our fellowship with Him in heaven as a walk. They shall walk with me in white, for they are worthy. Worthy ba ka dito sa Ginoo? Christ even speaks of our fellowship with Him. Makighimo sa kita sa Ginoo. Ilig kamatay na to. Ilig-an ko na ko sa langit. Isang makauban ang Ginoo. O ang ikauban lang sa Ginoo is katong worthy. Sabi sa'yo pa kagayan. Ang sawa di mo pa pagkauban sa Ginoo. Ang sawa di mo pag-uban sa Ginoo. Kung dili ka kagayan. Ha? Dali galing sa kalibutan. Kung dili mo kasundo, mo kapuyo sa balay mulaya, sundod ka. Either ikaw, kung siya mulaya, ikaw magkasinapo. Hindi pwede nga magpuyo ang unworthy ng Jesus Christ dito sa langit. Tanan na magpuyok ang Jesus Christ dito sa langit. Puyok ko sa Ginoo. Is katong mga worthy ng mga tao, mga angayan ng mga tao. Na like Enoch, every believer should walk with God. Sama kay Enoch, ang matang usa ka mga Kristohanon kung magtotoo, kinahanglan maglakaw diya sa Ginoo every day. Sa iyang kinabuhi diri sa kanya. Every day, not only on Sunday, but every day. Di wala man ka nasipahan. Asa mo kayo, ibutang sa Ginoo Monday to Saturday. You should walk with God. And you should live with God as a believer. You know ba, when we get to heaven, we will walk with Him forever. Kung madto na ta sa langit, kung lakaw ta sa Ginoo, lifetime ko. Walay ending, walay katapusan. Ang paglakaw sa Ginoo, mausap ang pagkasigong sa Ginoo. Really, hindi mo makasigunggan ang Ginoo sa mga kinabuhi. You're living also. Dalag mga kaipunan sa mundo, napagal sa ako ang human body. Napagal sa lawas na makasasala. Na-desire ko sila. Walay mahimok na nato ang earth. Kung kabalungkot kasi mo sa kasi. Kabalo ang Ginoo. Kung i-desire ba nimo o wala pa nimo desire. Dili ka perfecto. Pero ipakita. Paning kabuti. Nag-i-desire ko ito. Nagmaya ang Ginoo sa mga. Tinuod na ka. Tinuod na makatumit ka sila. Pero i-desire. Tinguha ka. Mga pasinunggan nito ang pinabuki. Ang Ginoo sa mga. Lahit itong nagtiuna. Lahit itong nag-desire na nitamo. Kaya sa katong nagpatuyang lamang sa iyahang tawanon na Panginoon. Lahit itong nagpadala lamang sa ganoy sa iyahang tawanon. Kayang umulong ng pagkakit. Lahit itong ikaw nag-desire ng kasigunggan dito. Check it out. Taniwala sa iyahang pagkakita and perfect.